Question lang, the question, dili explanation. Question lang. Di ko naman nangutana proceed ko nako. with the question. Objection. Proceed. Nabali na. The moderator, this is now the period for interpellation. May we remind the interpellator to reserve all the remarks during your time. So proceed with specific questions. And speaker, get ready for the answer. Nakatubag ko ganina kay iyang kong ipangutana. Nakaron ang pangutana nako Pastor Archie, uyon ka ba nga wa ka kabasa sa pagtulunan sa simbahan? Wala. Bahin sa Yes. respeto namo sa mga larawan. Nakabasa ka wala? Wala ko mibasa inyong libro. Kay naay Biblia Salamat, nga ngay salamat. basahon. Salamat. Sa ato pa, nganong naingon man ka, nga nagsimba may isip, among giisip ang larawan nga Dios. Nga wa man day kakabasa sa pagtulunan sa simbahan. O apil sa sugo sa Ginoo, sa ika-walo man siguro na, ayaw pagsaksi og bakak, batok sa imong isikataw. Pangutana, kay wa man mi magtudlo, imo bang ay uyunan karon nga ikaw ray nanudlo niya na? No, Mr. Moderator, dili na ko yunan. Niingon ang Salmo 115:1-8. Kanimo lamang ang tanang dungog ug himaya o Dios ug dili kanamo. Sabutabol na siya. Ang ilang mga Dios adunay mata, dili ka kita. Adunay dalunggan, dili ka dungog, ma'am. Adunay baba, dili ka sulti. Adunay tiil, dili ka lakaw. Dili pa ba na masabot nga Dios? Sunod pangutana. Pinangga nga Archie. Kay imo madyong ipamugos, unsa may kalainan sa idols, Diyos. Nahibaw ba ka unsa kalainan sa idols and icons? Yes, nahibalo. Sige, unsa may kalainan? Idols or just Diyos, an image of representation of a God used as an object of worship, mga kaigsunan. Muna just Diyos, representative ko no, sa dili tinuod nga Diyos. Sample, icon, God image likeness, statue, figurine, idols, carving, grimmed image, false God, mga kaigsunan. Maulaw ta, sir. Okay. Ano siya Diyos? Sunod pangutana. Ah. Unsa may minig icon? Dara, icons, representations of a God used as an object of worship. God images, likeness, kapariha lang. Pero dili tinuod. Diyos. Dili tinuod. Nga Sunod. Diyos. Sunod pangutana pinangga nga Archie. Kay pertiman yun mong pangugat, kining mga tao nga dunay mga ribulto o larawan sa mga Diyos, unsa may saan ni nila? Kung magbaton sila. Impierno. Sumala sa Biblia. Mind nyo, yes. Okay, isahit na ko. Okay, ang magsampit, impierno, giparehag 28. Apan ang mga talawan, mga wala magtuo, mga malaway, mga mumuno, mga makaliwason, mga mamamarang, mga nagsimbag, mga Diyos, ug ang tanang bakakon itambog sa linaw nga kalayo ug asupre ug mao kadto ang ikaduhang kamatayon. Salamat, Pastor Archie. Nga may imperno dining dunay mga larawan sa Diyos. Unsa may mahitabo nimo nga duna man kay patik sa larawan sa atong Ginoong Hesus Objection, Mr. Moderator! Objection, Mr. Moderator! Basis This of is objection. Personal in matter, Mr. Moderator. The main point is larawan. Ang pangutana, kanang larawan nga naa sa imong tuo nga kamot, Ato bagon. Bagon ako. please explain. Mingon ka nga kung dunay naay larawan, maimperno. Explain. O niya, Pastor, Okay, explain Pastor. ako. Okay, Okay, explain explain. ka. Akong i-concise ako pangutana ha. Imong giingon nga ang tanang magbaton og imahen og larawan, nangugat pa ako pinangga nga igsuon, maimperno. Apil ba kaniini kay Okay. Okay, explanation. Para sa audience, gato ang affirmative speaker, dunay larawan sa patik diri sa tuo nga kamot o di apod sa wala. So iyang gipamatud-an nga kun kamo dunay nagbaton og larawan, masud ba sa imong lawas o asa dapita, maimperno. So ang pangutana sa atong interpellator, Father Darwin, kay miingon ka man maimperno na may larawan diha sa imuhang kamot. Ikaw ba maimperno?
Dili, Proceed. tubag, dili. Nga naman, wala ko nagsimba sa larawan, pero unsay gibuhat sa mga tao, giludhan, giampuan. Objection, Ha? Mr. Wala ko Moderator. nagsimba. Ang usa ka So, ribulto. okay ra magbut pasabot Pastor Archie. Okay ra magbaton og larawan basta di simbahon lang. Yes! Okay. Ayog simbaha, ayog pistahe, ayog ampue, ayog ludhe. Okay. Sobra lang yung gibuhat. Mao day pinangga nga pastor na kay larawan. Nako larawan, tungod kay nga naman, adtong panahon na, wala pa ko'y kabangkaagan diya sa pulong sa Dios. Pero wa ko gaisip ni ini nga akong Dios o akong giludhan, wala igsoon. Tungod kay nga naman, ang Dios Espiritu o nga managsimba kaniya, kinahanglang managsimba diya sa Espiritu sa kamaturan, dili sa ribulto. Salamat. Sunod Okay. pangutana, doon na po kay patik sa pikas, tiger man na. Okay ra day magtato, bisag pastor na. Nya na Okay. tato nga tiger, okay ra na siya? Kung pastor na ka, dili pwede. Ah, dili pwede. Pero kini siya napatik siya sa dili pa ko pastor. Ah. Sa wa pa ko kailag Ginoo, wa pa ko kabasa o Biblia. Apan sa diyan nakabasa ko sa Biblia, bawal sa usa ka tawo nga iyang hugaw-hugawan ang iyang lawas. Karon nga nakabasa na ka sa balaang kasulatan, willing ba ka nga langkaton ato na? Willing kayo. Willing nga lang katon. Gani aduna na tay sunod tuig ngay palangkat ni sa igsoon og liser igsoon. Kaya nga naman balaan og templo sa Dios ang atong lawas mga kaigsunan. Salamat kay imo ng langkaton. Langkaton. Parang di ka ma-appeal sa imong katarungan nga maimperno Ah. ang dunay Diyos. Salamat, nalipay kay ko kay imong langkaton. Sunod pangutana, Pastor. Nabasa ba nimo litra por litra nga ang imahen sa Romano Katoliko Diyos? Dios sumala sa Biblia. Dinabasa ba nimo? Yes or no? Napamatud-an diya sa Biblia. Ako Nabasa. pangutana, Mr. Ako pangutana litra por litra. Kay Litra por bisag litra, usa wa. lang kay ila litra por litra man na, di man na atong katarungan. Ato na ibalik nilang litra por litra. Nakabasa ba ka sa tanan nimo daghan kay teksto gigamit, kabasa ba ka sa usa lang ka linya nga ang rebulto sa Romano Katoliko Diyos?